Mingawa ron, oy. Unsa may gapo tinada ron na? Uy, naku na una-unaan ba? Unsa na bunatan? Ah, kabuang na po na. Ay, kabalaka, kwarta-kwarta lagi tani. Yati, unsa na bunatan? Ano po na rin? Saman, go mo? Murag okay na tan ba? Plasta na mo daw ka. Sige, sige. Sobra, nanay ni Agi. Hoy, kawatan! Uy, unsa man to dong? Kaya tabagi ko yan, gawat akong cellphone. Tara, gukuro na to ta. Gaya, pangila, oy. Uy, uli lang ang cellphone sa bata. Ay, kuging na. Ay, nagluhag, tulis ni. Yati, galaw-gaw mo. Kasi palag diya. Pabunal ka? Ambi mo mga dala niya. Ayaw mo pag-ana, dong. Kapkapin ninyo na. Ayaw, dong. Dong, ayaw, dong. Ay, sigsapa ba? Di ara. Cellphone no? Naku, cellphone dre, pikas bulsaw. Chuya, oy. Yati, ay, nagkuha ba kay gamit kinaskuha. Ay, naligsig palag ba? Bunalan di karon. Ani, mga bataan ni, uy. Wala na. Kapasi na. Ambay na ko mga cellphone ba? Pasi na di ba? Oh, naka-cellphone na tanaw. Utik ba, utik? Sus, may gani ka na mina misimuatan. Tibay, jugay katan ba? Unya, plasta na tata. Nanak ko ni Agi oh. Naka-gold grilo. Sus, impas yun ni Ron. Uy, akong cellphone. Uy, saan to dong? Kabatan. Kaya sa bahay ko yan, gawat akong cellphone. Yati, tara, gukuro na to ta. Uy, toy, nana sa biktima. Nanasa din. Naka-gold grilo. Kana. Uy, dong. Iuli na cellphone, di na imo. Yati, kamata ka. Bata ba yung kay? Laptano na kay ka. Eh, buwag, tulis ni. Yati, ayaw mo pag-ana, dong. Ay, nasig palag diya. Palagkap, bunalan ko ang suwang ni mo. Kapkapit ay. Ayaw mo pag-ana, dong. Oo, ang relog. Ay, yati, aoy. Bago pa na ako ng palit ba? Katong cellphone ako. Ay, cellphone. Tiba-tiba na sa daan eh. Ay, yatian, yung mga bataan ni. Panguli na sa ko ba? Hinaguan ba yan ako na? Wa milabot. Kasi na. Ambil lagi na ba? Pasi na, bunalan ang suwang mo ron. Easy man eh. Iba juga kang mga plano tan bay. Basta, tarungon tanigbahay na. Pang. Automatic na. Why problema? Tara, muha pa ta, last na lang. Tara! Ayay ka. Lalaboy padulong. Pero murag alanganin man. Tirti mang dakuha. Tan, may padulong ba? Oh, unsa pa man? Plaster dito. Tan, murag alanganin man. Ako kayo. Asa man? Oh, no! Ah, kaya lagi na. Bantay ka. Uplaster na ko. Lan, kawat ang cellphone. Saan ito dong? Yan, sa bahay kuya, akong cellphone, kawat. Ay, kabala ka. Ako'y bahala to. Hahaha, black-eyed ng duha. Utik ba, utik? Uy, kani, murag nana po na biktima ba? Kay nanas bantoy. Din, padulong na. Uy, ilaptanon kayo mo ba? Yati ka to'y dakuam, daya nga. Din, asa si Ethan? Yate mo. Ambi na. Iuli na lagi na mo niya. Ali, pagod mundo ha, dere? Kaya oh. Kamundo ha ba? Di mo manghilabot ang bili inyo ha? Yati gatan. Naisahan dyan minimo ba?